Hatagi kami og timaan nga ikaw gayod tinuod nga pinadala sa Dios. Give us signs of your credentials that you really came from God. Mao kini ang gipangayo sa mga Pariseo kang Kristo. Prove to us, give us signs nga ikaw tinuod gayod nga anak sa Dios. Og sumala sa atong ebanghelyo, wala mohatag sa Jesus og timailhan. Kay ngano, siya mismo mao ang timailhan. Mura ba og naatay dako nga selebrasyon sa atong bag-o nga katedral, ug doon na tayo mga reservations sa tanan nga motambong niini. Ug doon na tayo mga assurance para muplastar ug mupadayon sa atong mga bisita alang sa maong selebrasyon. Ug unya sa tanan nga akong gisulob isip obispo aron mangulo sa kasaulugan, mosulod ako sa main door. Og ang asiret mo ingon, ID. ID, taga-ikog ID. Kay dili ka makasulod kung wala kay identification card. Ug magingon ako sa iya, come again? Unsay imong pangayoon kanako? Moingon siya, ID. Ug moingon ako, dili kinahanglan. Ako mismo ang timailhan nga ako kini. Ako ang obispo sa tandag. And I don't have to give you signs. Tungod kay ako mismo mauna ang timailhan. And Jesus did not provide that sign that the Pharisees was asking because He Himself is a sign. Kanus-a ang mga tao o kita, mangayo og mga timailhan. Ang atong unang pagbasa, naghatag kanato og maayo nga panglantaw. Kasagaran ang mga tao, mangayo og timailhan kung kita anaa sa pagduha-duha. Dili ba mga igsuon nga mga kaparian, kanunay kita mangayo og timailhan kung gitawag ba kita sa pagkapari o wala ba? Panahon nga aduna kitay mga pagduda. Panahon nga aduna kitay mga krisis. Panahon nga dili klaro ang atong mga pagapilion. Og ingon og gitabunan kita sa mga dag-om sa kinabuhi. Ug unya ang kanunay isulti kanato sa atong mga spiritual directors nga dad-a kini sa pag-ampo. Kay ang pag-ampo may maghatag kanato og kahayag. Mao nga si San Pablo sa atong unang pagbasa nag-ingon, pasensya, pagpailog, paghulat, tugon kay ang dag-om sa pagduha-duha, dili kanunay. Ang mga dag-om mulabay. Og bisan unsa ka kusog ang ulan sa tibuok gabii, laumi nga musubang gayud ang adlaw. Og para kang San Pablo, ang pagpaabot adunay paglaom. Tungod kay ang pagpaabot nakagamot diha sa usa ka kamatuoran nga dili gayud maduha-duhaan. Ug sama sa adlaw,
nga musubang matag adlaw, bisan og unsa ka kusog ang ulan ug bagyo sa gagabihion. Kini dili kadahuaduhaan ug sama usab sa presensya ni Kristo sa atong kinabuhi. We just have to wait to allow God to give us those signs that will assure us that we have chosen the right path. Ug kinahanglan nato nga mutan-aw sa mas taas-taas nga hutong sa panglantaw sa kinabuhi. We need to soar high. Ug nindot kaayo nga ang agila mao ang usa ka imahe kung unsaon nato paglupad, labaw pa sa mga gabon o sa mga unos, kay maumang kana ang usa sa mga maayo nga kalidad sa agila. Mulupad siya ibabaw sa dapit diin ang atong tawhanon nga panglantaw dili makakita. Ug ang agila nga panglantaw nga nakalupad sa taas na nga dapit sa kawanangan will see a panoramic view of a wider reality. Maong nga ang panglantaw, ang kinaiyahan sa agila, maghatag ka nato og maayo nga panig-ingnan kung unsay angay nato buhaton when we are facing different storms in life. Ngani, diha sa Biblia, gigamit ang imahe, ang hulagway sa agila ni Propeta Isaías. Nag-ingon siya, ang Dios dili maluya ug dili kapuyan, ug dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya og gahom ang huyang, ug ang walay umoy, hatagan niya kusog. Bisan ang mga batan-on maluya ug kapuyan, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila. And the eagle can soar high enough above the storm of doubts, above the storm of impatience, above the storm of grief for losing someone significant to us. It can glide. Ugunya, gamito niya ang hangin nga mao'y magdala kaniya ngadto sa mas taas nga bahin sa kawanangan so that it can soar high. Ang hangin nga mao ang gasa sa Dios. Ang hangin nga gikan sa gininhawa sa Dios, diin matag usa ka nato nakaambit sa kinabuhi. Ug mao kana ang gisulti sa basahon sa Genesis, nga ang nakabaton ang tao og kinabuhi gikan sa hangin, gikan sa gininhawa sa Dios. Ug mao kana ang kahulugan sa pulong adoration, pagsimba. Adoration nagagikan sa duha ka pulong adoratio, mouth to mouth. That is why when we adore God, we are speaking to God mouth to mouth. Dili ba, kinsa ba'y mga doktor dinhi, kung dunay makuyapan, kung dunay mawad-an og oxygen, maghimo kita, mag-revive kita kaniya, mouth
to mouth. Dili ba? Ug mao kana ang mahitabo sa usa ka tawo, makabaton siya og kinabuhi gikan sa gininhawa sa Dios. Ug nindot kaayo nga ang agila atong na-rescue dinhi nining maong dapit ni Padre Pio, where people will spend moments of solitude, mouth to mouth with God, in prayer. Mao nga atong gilantaw kining maong dapit dinhi, kining luag nga dapit nga mahimong dapit alang kang Padre Pio. Because this is the place when we can spend moments of adoration with God. When we are in doubts with our lives, we will always be enlightened. Ug sa pagkatinuod, bisan ang dili mga Katoliko mo anhi dinhi aron pagsimba sa Ginoo. Bisan kadtong dili nato mga suki sa simbahan matag Domingo, manganhi sila dinhi. Kanang sila ra ug ang Ginoo. Mao nga dili nato buhian kining maong binuhat sa Ginoo nga dili nato matambungan isip mga mata, mga tao sa pagtuo. Tungod kay aduna siya gisulti ka nato. Ang agila karon nag-evangelize ka nato aron atong maampingan ang mga gasa sa Ginoo. Naghimo ako og pagtuon bahin sa agila. And this is scientifically based. Giila ang agila nga usa sa pinakatalagsaon nga langgam nga atong makita sa tibuok kalibutan. O giila kini nga pinakamatinud-anon nga klase sa tanan nga kalanggaman. Pinakamatinud-anon ngano sa dihang makaplagan na sa agila ang iyang kaparis. Naa na siya'y magustuhan sa tanan nga mga agila nga maglupad-lupad, kung naa na siya'y magustuhan sa kinabuhi, dili na siya mangita og lain. Pero taas ang panahon sa iyang pagpili. Dili siya mura og pili karon ugma mag-change sa iyang hunahuna. Dili. Taas nga panahon sa iyang pag-ila-ila sa uban nga mga agila. Ang agila miagi og usa ka discernment process. Mura siya og magpari. Mura siya og magmadre. Mura siya og musulod sa kamingyoon. Nga sa kadaghan nga mga options nga pwede niya pilion. Ang usa ka batan-on moingon, gusto ko mag-engineer, gusto ko mag-lawyer, gusto ko niini nga kurso. Apan ingon og gitawag ako sa Ginoo sa pagkapari. Ug sa dihang makapili na siya, kana na ang iyang pakabuhian ug pakamatian. Para sa agila, ang usa ka pagpili nagkahulugan sa pagkinabuhi ug pagpakamatay. Kung makapili na siya, dili na siya mangita og lain. Bisan unsa ka lisod. Ug ang mga kalisod mao ang iyang confirmation sa iyang pagpili.
Mao nga ako gyung gituyo nga moanhi gyud ang mga pari karon. Kay kini ang agila nagtudlo kanamo about commitments. Commitment to ministry. O kaninyo nga dunay mga pamilya, bisag unsay mahitabo sa inyong mga anak, bisan pag unsa nga bisyo ang ilang pagapuy-an, you can never deny that they are your sons and daughters. Kay sama sa agila, kung makapili ka, mauna ka na ang imong pagkamatian. Ang agila nakabaton usab sa pinakataas nga kinabuhi sa tanang klase sa kalanggaman. Mabuhi ang agila hangtod sa 70 ka tuig. Apan aron siya makaabot sa maong pangidaron. Pag-abot niya og 40 anyos, gikinahanglan niya nga mohimo og usa ka seryoso nga desisyon. Pag-abot niya sa 40 anyos, ang iyang mga kuko, nga nahimo ng taas kaayo ug tungod sa kataas ug nabawog na kini, dili na makahawid sa mga mabugat nga pagkaon. Kung makakita siya og piso ug unya gusto niyang gunitan sa iyang mga kuko, dili na niya kini mahimo tungod kay after 40 years bawog na ang iyang mga kuko. Ang iyang sungo, after 40 years, taas na usab ug nabawog na ug maglisod na sa pagtuka. Ang iyang mga pako nagkatigulang na usab after 40 years ug nagkabugat tungod sa nagkabaga na nga mga balhibo ug maglisod na siya paglupad. Mao nga ang agila adunay duha lamang ka mga pagapilian. Una, nga matay siya. Apan ang ikaduha nga iyang pilion, kung gusto pa siyang mabuhi for the next 30 years, atubangon niya ang usa ka masakit nga proseso sa pagbag-o nga mulungtad sa 150 ka adlaw. Og kining maong proseso naglangkob sa paglupad ngadto sa usa ka taas kaayo nga bukid sa pagpangitag kapunduhan nga haduol sa usa ka haligi nga bato. Sa dihang makaplagan na niya kining maong dapit o kining maong matang sa bato, sugdan niya pagtuhik sa haligi hangtod nga maibot ang iyang sungo. And that is very painful. Sa dihang maibot na kini, kinahanglan magpaabot siya nga motubo ang bag-ong sungo. Aron ginamit ang bag-ong sungo, sugdan niya pag-ibot ang tigulang na niya nga kuko. Og that is very painful. Sa dihang motubo na usab ang iyang bag-ong kuko, sugdan na usab niya ang pagpangibot
sa iyang tigulang na nga mga balhibo. Ug human sa 5 ka bulan, mugula siya nga malampuson alang sa iyang madaugon nga paglupad sa umaabot nga 30 ka tuig. Usahay mangutana kita, nganong kinahanglan magbag-o? Kalisod? Kasakit? Sa atong kinabuhi sa makadaghan, gikinahanglan usab nga sama sa agila kita mohunong sa pipila ka panahon ug mosulod sa usa ka proseso sa pagbag-o. Mao nga kita mga kaparian do na kita'y mga renewal programs. Og kamo nga nakaagi na niini, makabalo kamo that the process of change and even to see ourselves is very difficult. But if we want to live more years in the ministry with meaning and love, we have to do and undergo that kind of process. And like also with married life and with anyone working in public service, doon na kita'y daghan kaayo nga bag-uhon. Aron kita makalupad nga gawas nun diha sa kahanginan sa pag-alagad. Niadtong miaging presbyterio meeting, gitagaan namo og panahon silang Gob, Ike, ang atong mga kandidato sa pagkong-congressman o vice governor para mag-present og plataporma di gobyerno sa atong mga kaparian. Aron makatabang kami pagpakaylap nganha kaninyo, kay kung gusto kita magpili og mga maayo nga kandidato, kinahanglan makaila kita kanila. Ug mausab ka na ang atong buhaton sa laing nga political party next month sa among presbyterio meeting. Ug naminaw kami kung unsa ang ilang mga plano alang sa kabag-uhan. Alang sa kabag-uhan. Ug ang simbahan mutabang nga ang ilang damgo sa kabag-uhan mahimong gaan, kay lisod kaayo ang mahimong amahan sa usa ka probinsya, sa usa ka lungsod. Ug mao nga kita gidapit nga makighiu sa kanila sa damgo sa kabag-uhan. Ug sama sa agila, kinahanglan mo bag-o kita sa atong mga panglantaw. Ipakita nato unsa kasagrado ang atong mga boto. Nga dili nato kini ibaylo because we want change. Gusto ta og kabag-uhan. Og ang agila nga atong na-rescue dinhi ni maong dapit, usa ka timaan, usa ka timailhan nga ang atong probinsya maanindot pa kaayo ang atong kabuhatan, ang atong environment. Mao nga kinahanglan nato ampingan o kinahanglan nato nga tukuron ang usa ka simbahan nga kanunay magpahinumdum kanato sa kasagrado sa atong kinaiyahan. That Padre Pio shrine later on will become a sanctuary, an ecological sanctuary for people to come. That according to Pope Francis, nag-ingon siya, beauty heals. Beauty is therapeutic. Mutanaw lang ikaw sa imong palibot, ingon og maayo ka na sa imong sakit. When you see something growing, when you see something living around us, matagaan kita og bag-ong kusog, og bag-ong paglaom. Mao nga ang mga tao nga adunay mga sakit, they would come here
Kay mangayo sila og panabang sa Dios pinaaging kang Padre Pio nga maayo sa mga sakit aron makapadayon sa pag-alagad sa atong mga kaigsuonan. Mao nga nalipay ako nga nagkatigom kita dinhi, mga matawo sa pagtuo, ug ang atong mga pangulo sa atong kagamhanan, ang atong gobernador, ang atong mayora, ang atong mga punuan sa atong katilingban, ang atong mga representante sa DENR, sa Penro, sa Senro, nga mao'y nag-amping sa atong kinaiyahan. Mutabang kami kaninyo, makighiusa kami kaninyo, aron atong mapanalipdan o mapalambo ang atong kinaiyahan. O ang atong pag-amping sa kinaiyahan, mao ang atong pagpadayag sa atong pag-amping sa mga gasa nga gitugyan sa Ginoo kanato. Ug nindot kaayo, nga dinhi nining maong bukid, diin maglupad-lupad ang agila ug ang tanang mga kabuhatan sa Ginoo nga gawas nun. Kita usab mangandoy ni anang kagawasan karon Valentine's Day, and we ask the Lord to give us a heart that is so free to serve. Bisan ang atong mga kaaway, bisan ang atong mga kaatbang, atong maalagaran. Kini sa dili lang kini challenge sa inyong mga politicians. Kami po mga pari, kay dunay mga tao nga dili na mo gusto makita sa simbahan. Dili ba? Tinuod? Oo, pero dili kay may makapili. Kay ang pilion sa Ginoo kinahanglan pilion namo sa among kasing-kasing bisan og lisod. And this is the kind of spirit that we should have. This is the kind of love that we want to ask from the Lord. Usa ka gugma nga gawas nun. Gawas nun nga mag-alagad bisag dili ta ganahan. And we need to soar high like an eagle to see the beauty of life, that we can transcend boundaries like Methodius and Cyril in order to bridge the gaps so that people can worship from east to west, from north to south, and we will worship as one people with one God. O hinaot nga atong selebrasyon karon sa Valentine's Day, nga dili lang kita makakaton paghigugma sa atong isig katawo. Another dimension is given to us today, that we shall also love the creation of God. It is not just human loving, but love for an integral ecology nga maoy magpalambo sa usa ka makadagayaon nga kinabuhi, kay kini ang gipasalig sa Ginoo ug ni Kristo kanato. I have come that you may have life and have it to the full. Mianhi ako aron kamo makabaton og kinabuhi. Kinabuhi nga puno, kinabuhi nga madagayaw. Hinaot nga ang Ginoo sa kanunay manalangin kanatong tanan. Amen.